Tirada gwapo, padayon lang tas pag-abanti sa pagkamaayo, kay diha man ta ilado. Ni chat dayon si Inchik Vlog, gwapo, anis balay, pagluto tag saging og ginamos. Syempre kay Boy Scout man ta, dala na tag kalaha og luwag. So abante na ta. Kabantay ba mo nganong sa lahing dimension ta ni gawas? Syempre kay daghan man tag balay. Tawa ning isa o nagmarcha na dalag kalaha, pertir bang inita. Madaot atong skincare ani ba sa palengke ra ba yata magmarcha-marcha. Natingala mo nga nganong wala mi nag big bike. Syempre nadakpa na mi sa checkpoint didto Kaluoy ning mga bataa. Naaman tay 1 million diri so mamalingki na lang ta. Sa tagong public market at mangumpra kay pertirang baratuha. Sulit pa, danlog pa sa okra. Sheesh! Sa ginamos rata largo. Kung gusto mo dugay mahurot inyong konsumo, kuha na mo ginamos nga isa ka taro. Tanawa si Boss Marlo, nipunit ra og 1/2 kilo. Kinsa may gusto mayuti ay largo. Lupad na punta din ri ang dapita. Nakapalit ang karnaba nga pertir bang baratuha. Karnaba check. Ba't sinapunta? Punit ang kamatis nga pula-pula, bumbay nga perting baratuha, ahos ka perting mahala. Gipakapinan pagidugloy perting swertiha. Palit taning limonsito nga tagtuludos, unya bunlot din taning sili nga pinutos. Pag humana mong pangumpra, ba't sinata? Tara! Suiko na nindri ang dapita, kay daria na punta man ni Rada. Sige raman tagdipinsa, dagkot na ta daria. Tirada gwapo. Haling na punta ning kahoy nga kusog muaso, binugha ni Perino. Luno din ta sa saging nga labo-labo, isa kasipi din largo, kay barato raman kaayo. Unsa pa'y gipaabot ninyo mga gwapo, panirada na pud mo. Sundugan ni nga gibuhat na mo nga video, nga inspiring kaayo. Kay binukid man niya tong tirada, bubuan din itong tubig ng isa ka banyera. Punit din tanin taklob nga perting puti Kaldero dayon hiniram sa mama sa among barkada. So paabuto na lang nato nga maluto na. Kadaghan ra batag naghulat nga mga askal nga barkada. Putol din tag daon sa saging, wa na tay pananghid ni Aling Bibing. Sheesh! Patabang na yung gusto kong barkada, pinasirkos tirada, kamatis itsa-itsa, sili, nga perting pulaha. Ana din si Cupido, gwapo, itsa pa ning ginamos. Ayaw, kay basig mabusbos. Natay duha ka klase nga sawsawan sa ginamos. While nagpaabot ta sa atong gitak-ang, iandam na nato atong mga sawsawan. Slice dayon og pinashape ang galawan, tanawa perting hawda, sipatang bataa. Walay makasundog sa iyang tirada bisan pag si Chito sa mintina. Ayaw cool, bata pa ko cool. Bless uncle. Joke ra guning atoa. Karon natay bisita, chika nga perting gwapaha. Padayon tas pag-andam og pagatiman kay mao man itong nasugdan, lain pug atong undangan. Sili nga perting pula pa si mong mata, basig sure eyes pa kadaraa. Isihan dayon dalasiga sa mata, galasgawa ning bataa. Sa sige na kog slice aning lamasa, nakahuna-huna ko 3 minutes man siguro ning video Ads na gyud ning pormaha. Pero wala na ako ni panumbalinga, gitagak din akong sili nga pula, kamatis nga perting gwapaha. Unya, Bombay dayon nga gikan sa Canada, sagulan dayon og luya. Dili na to kalimtan ang limonsito nga perting humuta. Mao na ni pinakalami nga timplada. Tagumpay na tadaraa. Pastila nakalimtan man nato ni suka gikan sa China. Suwa nga gikan sa Cambodia, perting dauga. Sheesh! Humanata sa first recipe nato. Darian na punta sa ikaduhang recipe. Tunod din nato ang ahos nga pinakrispy. Sibuyas nga pinapiti, kamatis nga pinalami. Wala ba mo kabantay gwapo? Nga sa sige na kong istorya daria. Step by step ang atong tirada kay tutorial maning paagiha. Gituyo na ko nigdaghag sili kay para makaingon sila. Sheesh! Lamia ay! Mao nila ginatawag nga ginisang binisayang ginamos. Kay kung makatilaw ka ni, musulirap gud imong mata. Kabalo ba mo nga mao ni pinakanindot nga plastada? Bukid tirada ba? Plastar rin ta sa tong saging nga isa ka bandera. Selfihan dayon sa tong barkada, pang may dira gud na nila. Putik kamay, isig kinaraway na lang man ni sila. Bisag walay kutsara. Hala berada bisag perting inita. Paning kamot kay wala ra bay may mga mama. Nakoy barkada taga STI man do ni siya. Barog-barog ni tirada. Wala siya kagwanta gilingkuran jud niya. Maong tambok kay ning bataa. Musta jampol? Nambok man daw. Ayaw Paul. Mao ni pinakanindot nga banding sa among magbarkada. Kaon unya istorya. Food trip gyud among tirada. May nalang pawala sa problema. Nagmugot din ang naong sa langit, mo tong nitaligsik. Nibalhin din mi sa laing dapit. Bantog ra nakabantay ko sa kong kauban nga sigagikik. Kay tanduway day lang kapit. Mo to ni ana ko sa ila nga dili man ni maayo. Cook man tong request na ko sa inyo. Padayon lang tagkao ginamos og saging. Kay matod nila, basta saging, sweet loving. Aduna ako'y tambag sa inyo Samtang wala pa naminyo ang inyong mga barkada, uban og makigbanding sila. Kay kung maminyo na imong mga barkada og naanay ka og galingong pamilya, dili na nimo makabanding sila sama ani nila. Diri na nako tapuson ang istorya. Si Perino ang bida. Guwapo check!